Murag imbalik na po na nato ang pagka-scammer ron. Murag naata yung mga scammer ron anong mga yuta nga way tag-iyawa. At tuon tani we. TMX 155 basta pula kusog kayo. Superman be. I'm a rider, provider, bring the heat, yeah. Okay lang. Medyo sakit ka man. Uy, gas. Magmao ganin yung taari nga way tagiya ay. Magmao ganin yung taay. Tawagan ko to si Mr. Tornedong Koy be. Hello, Torne. Oh. Ato ako dire ron sa Purok 5 Pamakaon, Asuncion, Davao del Norte. Complete address ha. Ato ako dire ron kay nako ipakuan sa imo nga yuta. Pagdali. Ring bunguton pagkadugay ba atong attorney ato? Mao na gani. Ikahinay pagpadaga na ning attorney ani. Anay! Masuk kerja kita untuk hari ya. Masuk kerja kita apa? Mr. Attorney! Mao ning yutaan akong ikuan sa imo ha, ipa baligyan ako papangitaan ako buyer. Wai pergi mana aku nang paliton. Siapa kita na. Salamat kay Attorney. Kini siya nga yuta Attorney. 5.5 ni siya ka hektar. Ako ni baligya sa imuha og 5 million. Okay ba na sa imo Attorney? Wai pergi mah, bisa pag aku nang paliton na, sige kita ketong area. Tara Attorney, atong subayon. Mao ni Attorney. Wai pergi mah. Basakan og sagingan. Wai pergi mana aku nang paliton. Okay kay na Attorney. Kinada sa yuta, ang tudlo man. Basakan. Unsa ka na. 3.5 ni siya. Inya ang ginin sagingan Attorney. 2 ka hektarya. Anid. Okay kay na. Ay, dinabo din. Aku nang paliton. So okay kay na. Patay. Among yuta, ibaligya o manik-ingon si Papa ni. Adtuon ako si Papa, be. Dugay na ko sa New York ba? Karon mo kauli. New Korea. May bunga niya kung mga lagsunis. Uy. Hindi nga manunta. Malas makauli ba? Ay, nabulak kini. Pabutol na ko ng mga tulong kabulan. Dagko na ni. Ako ko balik New York. New Korea. Kining ni mo. Basta man? Yuta, nilagyan nito nga. Ibaligya daw itong yuta pa. O sa yuta? Yuta na itong nag-ingon nito nga. Ibaligya daw nila. Yuta! Dato, ibaligya! Oh, ibaligya daw Isa nila. yung baligya? Ambot kinsa to pa. Naari ko sila pa. Niyabag na mabalik. Mga tag-yuta. Ibaligya yuta. Ito, tata. Karoon lang mo tawanan. Tama na. Tora pa, tora pa. Tora pa. Ay, murag mo ka ng mga tawanan na. Oo, magbaligya ng yuta na mo ha? Sinabot ang mga Attorney. Sinapot na, upshield ko na. Hoy! Gusto mo niya? Patay. Maumong guro ng tag-iya guro. Wala pa ka na. Usama na yung isang bata. Ibaligya yung yuta. Attorney. Okay, upshield ko na. Dire Attorney. Ibilin sa tika dire kay kalibangon ko. Kalibangon sa ko kadali. No. Istoryasan ng padulong dire kay basig naaday sila ibaligya nga yuta. Ha? Dire na ko, dire na ka Attorney. Ato sa ko. Bantay mo ron. Kamu ba ha? Malas lali sa utubog pa. Kamu ba? Uy! Attorney Dongkoy! Ikaw rin na di ay? Kinsa mo itong nilakaw dito? Dagan ka ban? Kauban ako to. Unsa mo itong isura nga ibaligyan ako yuta? Ikaw mo palit? Ako. Uy, niyabag na! Ako ng yuta di na ya! Magkaso na budda! Na ako'y abogado nga ipakita sa imo nga bantay ka! Ikaw Attorney Dongkoy, ayaw magpataka og palit og yuta! Karon, magkita ra sa parto! Nakoy attorney nga akong dalaon! Maglaban mo! Abi ako yung lahat yung ligya. Na di kana mo na to.